Pambak na. Ayun na. Isa. Adi. Abit di Brad, abit di. Okay. Kita galing sa mga. Oh. Owang. Naman ha? Wala. Unsa to, Loy? Bantay. Hindi ka Diyos. Dajang pa ako. Lami samsam ni kon mo. Lami as samsam ni mo, boy ay. Boss. Agpaas, makita na. So dato ka basig nilangob na. Roy, labo pa rin mahilang. Dumangin na rin nga. Tara ba, video? Lo. Dapat din lima. Di ara. Silang kadwala, di makuot. Video niya, kaya din lima. Dapat lain na rin. Mabuko sira. Pinasahod ko ni Liboy. Kalos. O da, basig nilangob na boy. Tanawa ba? Lima. Ay, say. Dapat na kumusay, sino na kabaw? Mane busayap ni tugbong. Wa nagikaon. Agi, just uway minat tayo. Dubog sa sila magsilbi na eh. May tamani mo. Oh, ilang mo boy? Ilang mo bire?